May adlaw ning tanan karon dinha mga choy. Ako dai si Choy, ang vlogger nga dili tisoy. For today's video, wa tay laing lingaw ani mga choy, ato ani iputos ning atong regalo sa tumanghod. Kay ni graduate naman siya og grade 12 mga choy, ato ang regalohan og cellphone. Pero tinud anay mga choy, dili na akong kwarta akong gipalita kay umatay kwarta. Kang mama tuod ning kwarta mga choy, siya gyud nagpalit ning cellphone. Motong ako na lay garap kay aron na putay ambag gamay. Dili bitaw mga choy, ako'y garap ani kay dinhi ako sa balay sa kong uyab nagrap kay aron dili ko masakpan kung dito ako sa balay. Kibali ba surprise man ni siya mo nang dinhi atas layo magrap ani. May nalang good pod ma-surprise pod siya ba pag abli niya. Mabutang naman good pod nig double celebration ning mahitabo karon. Kay mo graduate siya unya hapit ta pod iyang birthday mo nang iisa na lang celebration. Hikay ra gud ta ginagmay nga pagsalo-saluhan unya hatagan na natong mga silingan. O gunya makita ninyo dinha mga choy, ako na nang naputos dinha unya gisoda nako og karton kay para mahasol gid siya pag abre ba. Siyempre gara-garaon biya tama nang pag-able pa lang awa na katawa na dili puro hilak ba. Pag human atong sulod sa karton din ako apon lang ning isod sa gift para kintahay ingnon gyud pod nga regalo gyud ni siya ba. Ang atong plastada dayon ning pagkaputusa mga choy. Ang gisulod nato sa sudlanan sa cellphone kahoy. Unya ang sudlanan sa cellphone atong gisulod og bubble wrap and then ako dayon gibutang sa karton nga perting dakua. Unya ibutang din nato nas gift din kay aron ingnon gyud pod nga tinuod nga regalo. Para pod na thrilling mga choy ba. Lain mong pod kayo og largo na lang sudlanan sa cellphone. Pag human atong photos dinha mga choy ni uli na mi largo didto sa balay. Unya mao na ni ang ganap dinhi. Kapabugnaw sa na si mama sa gulaman dinha kay aron makuskos na niya. Pitan lang bunatog palit og gamayng cake dinha. Og samtang gadagan ang oras sa nang panahon na mga choy, amo na lang pong giandaman og plato ning lamisa. Samtang ang uban sa kusina nagluto pa. Gadali-dali in taon nigluto sa Uncle Junior dinhi mga choy kay mao na lang gyud nga putahe ang wala na luto. Saon man lagi mga choy nga gahi pa maning manok mo nang gikinahanglan pa nang latan dinha. Nagdali-dali na lang pud in taon mama magbutang og tubig dinha kay ron malat-an na laging manok. Kay ilaha maning sabuan mga choy kay ron napoy higup-higupon ba. Dili mo butaangay mabalaka kung dugay ni mahuman og luto kay wala man tay mga bisita. Uhaha. O gunya kay nahuman na magluto nila mama dinha ang sinabawng manok. Mao na ning plastada. Mao gyud ning mga putahi ang atong salo-saluhan karon mga choy. Ang nindot lang gyud ani mga choy, makapasalamat tas Ginoo ba. Nya nay ginagmay nga hikay unya ang tinuod gyud ani kani yung iyang giablihan. Sa iyang pag-abli dinha mga choy, dili pa gyud sa mogamit og gunting kay kuno lagi iyahar dong manumanuhon og kamot. Sa akong una-una mga choy nga ako'y nagputos na mabuang gid sa panguhaan ng scotch tape. Ako abi gyud nang giputos og maayo perting daghan na gyud scotch tape kung nagtagasto ana lagi nagkabulol-bulol naman ta dinhi pero okay biya pud yang pagkakuha mga choyo kay nakuha gini ang putos nga puti karton di ay dili to puti ug mao ni na yang awaited moment mga choy. Perting ninduta gid sa kahoy dinha mga choy kay na panay pinasulat dinha nga murag makahilak pa ka ba pero it's a prank ang gibutang. Pero ang tinuod anara sa kong uyab ang cellphone. Grabe kadaghan ginaninggit na mo ana mga choy, makita ginamos dagway sa kumanghod ba nga perte gid niyang lipaya. Kay lagi wala naman siya cellphone, naguba na bag-o pa. Niya mopalayo na mo po siya sa mua kay mo eskwela man siya mo nang gipalitan gyud nag cellphone din manang padayon sa mo eskwela no pagtarong ug ayo pagbinuang. Ug unya mga choy kay video man na gini katapusan. See you on my next video mga choy kung ana sabta moabot mga katswiyans.